Architect Abit Uy. Lakip sa tulog ka mga Pinoy nga pari. Yabudawat sa Paliyum karong adlaw gikan sa Santo Papa. Ang bishop di ay dili day architect. Si Archbishop Abit Uy mga kaigsunan. Detalye sa report sa Renato gini pinagi sa pagpamati ni Katrupang Almi Mata. Live report. Yes, sa tulo ka mga Pilipino nga arsobispo ang mudawat sa Pallium gikan kang Pope Leo XIV ato sa seremonya sa St. Peter's Basilica sa Vatican karong adlaw, Hunyo 29. Sumala sa Catholic Bishop Conference of the Philippines, lakip sa mga mudawat sa Pallium sila si Arsobispo Alberto Oy, Archbishop Charlie Inzon ug Arsobispo David William Antonio. Si Arsobispo Abit 59 anyos sa gitudlo isip Arsobispo sa Sugbo niadtong Hulyo 16 sa miaging tuig ug opisyal nga nalingkod sa katungdanan niadtong Setyembre 30 sa maong tuig usaba. Si Arsobispo Inzon sa anyos gikan sa Cotabato gitudlo isip Arsobispo niadtong Setyembre 8 sa miaging tuig ug nilingkod niadtong Disyembre 8 samtang si Arsobispo Antonio 62 anyos gitudlo isip Arsobispo sa Nueva Segovia niadtong Nobyembre 4 sa miaging tuig ug opisyal nga nilingkod sa katungdanan niadtong Enero 14 ning kasamtang tuig. Matag tuig ang bagong gitudlo nga mga Metropolitan Archbishop motambong sa Vatican aron modawat sa Pallium usa ka puti nga panapkon nga isulob sa abaga isip simbolo sa ilang otoridad o panagiusa sa Santo Papa. Ang Pallium hinimo sa puting balhibo sa Cardero o gisulob sa mga Metropolitan Archbishop panahon sa mga liturgy celebration. Mga katropa, alang sa mapahimsog sa panlawas, inumog sa Thona Plus Gold alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kininyong katropa, Almi Mata, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.